Hay sa tanan, mayong adlaw. Karon atong pagahiskutan ang pulong sa Ginoo. Bahin kini sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Pangutana, unsa may makuha nato kung mag-alagad kita sa Ginoo? Ang tubag mao ni, una, ano na tay kalinaw sa atong panghuna-una. Ikaduha, malipayon ta sa tibok adlaw nga puno sa kadasig. Ikatulo, masayod ta unsay maayo ug unsay dili. Ikaupat, makakita kita og kahayag ning dulom o litnik nga nasinati sa atong kinabuhi. So, sa laktod ng pagkasulti, nindot ang kinabuhi kung mahisubay kini sa pamalaod sa Dios. Diba mga kaigsunan ko diha ni Kristo?